Kung mo na ang criteria sa good news na makayon ka, good news na siya because when you go out, kung magawas ka sa church and so on after the service, na ay nakong kalipay sa inyong kasing-kasing. Not necessarily, siguro nga masulba na yung problema, nagyahapon na yung problema, no? Nagyahapon na yung problema sa inyong kalatian, sa inyong sakit, nagyahapon na yung utang nagyahapon, pero there's na ay nakong kalipay sa inyong kasing-kasing tungod sa mayong balita na inyong nagumog na i-share ang buwali sa pastor o sa kinsa na nag-isgot sa maayong balita. So that's what we are bringing, no? Ako na itong ginapangita na nagdakong kalipay, no? Nga gihatag gani ka na ito igsoon. Ang good news, it was centered, nasintro kini sa gibuhat ni Jesus sa cross sa Calvary. No? Nasintro ka na dito igsoon ang maayong balita. Akong i-share ka ninyo ang the difference o kalahian between the Old Covenant forgiveness and the New Covenant forgiveness. No? Two kinds of forgiveness, kung yung difference nila soon sa forgiveness sa Old Covenant, ang Old Covenant soon, makategorize nyo siya before a cross. Before a cross, kunya, ang New Covenant na forgiveness, it was after the cross. After the cross, after sa death ni Jesus, there's something happened. Doon na ay takot kayo mag-twist, takot kayo kalahian when it comes sa atuang kapasayuan. No? Very wonderful din siya. Ang importante kayo na makita na itong difference sa itong relationship, sa itong Panginoon Diyos, human nga namatay si Ginoong Hesus. Kaya naman, kay kung di na ito makita ang kapasayuan nga nahitabo kanato tungod sa gibuhat ni Ginoong Hesus, wala tay kalipay, wala tay freedom, wala tay great joy sa tuang pagpangalagad sa tuang Panginoon Diyos. No? So what has changed? Unsa may nausab sa gibuhat ni Jesus, no? Sa itong kanta na ito, Amazing Love, how can it be that you my King died for me? No? That's not normal because ang normal igsoon, it should be the servant na mamatay para sa king. Pero ang gibuhat ni Jesus, yun ang kanta, He is the King and yet He died for us. Amen? So we know that, no? 2,000 years ago, He died for us. But what's the impact of that death? No? Unsa may impact niya na kamatayon? Alang nanhi ka na ito. Nagitawag na ito ang New Covenant na mao'y sinugdanan sa New Covenant relationship. Or, very important na makita na ito, yung ni Pastor Clyde, we live by faith. No? We live by the Word. We live by the New Covenant according sa New Covenant relationship. Importante nga ito ang makita naman because kung hindi na ito makita, we are living under sa Old Covenant relationship. No? Under sa Old Covenant relationship. So, there's a story in the Bible, in the book of Mark, chapter 2, ako ang basahon, and then there's one verse na yung mga kanang magwapo kayo ba nga mag-reflect ita nini na nag-isgot pa tungod sa gibuhat ni Jesus sa cross sa Calvary para di mo para kanato nga nagtuo kang Ginoong Hesus. So, it's a story, no? Kung basahin mo ni siya, it's a story of Jesus. He went into Capernaum and then there's a poor guy na sila ay amigo nga paralytic, no? Paralytic man. Na siya palsy. Sa yung palsy siya? Patol? Na siya patol. No? Masala na ako verse 2. No? Verse 1, chapter 2, verse 1 in the book of Mark. And again, Jesus entered into Capernaum after some days. And it was heard, or it was noised that he was in the house. Now, people in Capernaum heard that Jesus, na si Jesus, during these times, Jesus is on pinado kayo. Pinado na kayo. Nagdanatay na kailalian tungkol sa iyang ibuhat. And straightway, many were gathered together,
and so much that there was no room to receive the door. And he preached the word unto them. Pastor cried, we live by the word. We live by the word. And they come unto him, bringing one sick of the palsy, which was born of 4. Nagibit-bit sa upat niya kamigo. And they could not come near unto him for the press. Kaya baga kayo ang mga tao. They, kaya wala ka story. No? Dili sila kasunod. Kaya tayo, nagad kayong attendance, nagad kayong tao, na gusto mo dungog sa pulong ng iwalay ni Jesus. Because we were amazed. There's something different in nga tao. Muwali siya, lahi ang ihang wali, kaysa kadaghanan ng mga magtutudlo. Bago niya ha, bago ni. That's why na-amaze sila, kung nakadungog sila na naamuwal na si Jesus, hindi na sila pamaagi, nabisan mo baga kayong kawo, nagdudot yun sila ang makadungog lang kang Ginoong Jesus. So, kung sa ilang ibuhat, hinahanggi, bakbak ang atong sa balay, itnining balaya. Ano lang yun nga, makapal yun sila, makadungog yun sila kang Ginoong Jesus. So, na siya sakit, no? Kunya verse 5. When Jesus saw their faith, he said unto the sick of the palsy, Son, thy sins be forgiven. Kaning verse 5 lang, nindot kayo nga mag-reflect because the very first problem nga gi-address ni Jesus, it was not his physical problem na mao ang iyang sakit na palsy, kaning iyang sakit na patol, paralitiko, paralyzed exon. Ang unang i-address ni Jesus, dili ang iyang physical na kalatian, kundi ang iyang heart. Remember, so this person, he was nasakit siya, and sa ilahang culture, no, sa Israel, ang ilang culture, pag nakaisakit igsoon, ang usa sa thinking nila, nanig, silong tanis Ginoo ba, kaya nasakit. Noon niya, i-exclude nila sa ilang family, labi na kay sakit, labi na kay leprosy. Exclude ka sa ilang family, sa community, dili na ka-appeal sa mga gatherings, mga reunion, no? Dili na ka-appeal. Now this person, for the very long time, he was rejected because sa iyang condition. And nito kayo ni Jesus, which ay, Son, your sins are forgiven. Son, anak, ang imuhang sala ipasaylo. So, kining word nga forgiven, no? Kining word nga forgiven, sa original ani nga sa Greek, no, is affirmi, no? Importante man. Eh gano man, kining word nga affirmi, kung basahan pagit ni mga verses after that, di ba lingon ang mga tao nga it's blasphemy. This is the reason nga nung ilang gusto patungkol si Jesus, tungod kay ingon nila it's blasphemy. Tungod aning word nga affirmi or forgiven nga translate no sa English, translate sa Bisaya nga pasaylo. Ang word nga forgiven no sa Greek word nga affirmi, ang mote pasabot niini sins removed, declared righteous. No? Sins removed, unya i-declare nga righteous. Ang imong sala, tanggal, gikuha, unya gi-deklara ikaw nga batarong. No? Lahi kayo sa Old Covenant o sa New Covenant. That's why it can only be uttered by God Himself. That's why they understood, blasphemy man ang imong Jesus. Kaya naman, tungkol kay nakasabot sila, sa giingon ni Jesus nga gitanggal na imong sala. Kaya ang ilang thinking sa sala, sa Old Covenant, ang sins dili remove, kundi tabunan. It was only covered. Covered sa Old Covenant, sa Old Testament. Ang sala nimo dili tanggalon, kundi i-cover lang. No, sa particular igsoon sa
temple, no? Sa most holy place, di ba na ay Ark dito, Ark of the Covenant, nga dito nag-reside ang presence sa atong mga Diyos. Once a year, ang priest musulod sa most holy place, no? Nga magdala og blood, no? Sa perfect nga offering, no? Perfect nga karniro, unya iyahang sa tuwan, iyang wisik-wisikan, iyahang ulat niya, no? Ingon pa ni Pastoren kagahapon ang Ark of the Covenant, it was sentro ni siya sa relasyon sa mga Israelites people sa atong Panginoon Diyos. Sentro ni siya igsoon. Kung wala nga Ark of Covenant, makigubat sila, hindi sila. Pero na Ark of Covenant, bisag dili sila daghan, daog sila. No? So, sentro ni sa ilang relasyon. Now, sa Ark of Covenant, amazing kayo, kaya nga naman, although nandito ang presence sa atong mga Diyos, pero makita ni Megson that what's inside this Ark of Covenant, it's actually nagisgot mahitungod kanato igsuon kung sa grasya sa atong mga Diyos. No? Very strict tayo ang atong mga Diyos when it comes to musulod ka sa most holy place. Pari na yun, high priest na yun ang musulod kausa sa isa ka tuig. Kunya, kinahanglan na insinso, kaya naman, kay kung naay, example na isala, na nako'y itaguan, kunya isulod ko sa, wala ko nakapangay pasaylo, wala ko nakahalag o offering, lumatay ko dito sa most holy place. Una, ang ilang parig suon, nga mag-officiate sa ilahang atonement once a year, na siya'y kalang-kalang, na siya'y kiling-kiling sa iyang tingin, kunya na siya'y kadina, na siya'y hikot. So, kaya kung mamatay siya dito, pag dumog nila igsuon nga, wanay tingog, wala na nagkiling-kiling, ang buti pasabot patay na ang priest. Birahon na nila igsuon, kaya di man sila kasunod, kaya mamatay lang sila. So, very strict tayo mga itong mga Diyos. Now, inside of that ark, makita niyo dito ang tulo ka items sunod-sunod sa ark. No? Pot, nga na ay mana, na naimana that symbolizes sa ilahang pagka-bagulbulan, no, sa atong mga Diyos. The more, no, nagpagulbul sila kay mamatay sila. Anong gitalaman din mo? Three Moises, pag dito na lang is Egypt. No? Kay gwapo pa dito, gwapo pang pagkaon. So, nagpaulan ang Ginoo, mana. Diningon ang Ginoo, Moises, take that mana, and then ibutang na sa Ark of Covenant. Kalawa igsuon ang nagtong basto ni Aaron, no, na nagsimbolo sa ilahang pagka-rebelyoso because they rebel God. No? Nag-rebel sila sa authority sa Ginoo, minagi sa kang Aaron. Ano si Aaron man? Kami unta. No? Kung sa iyo, Ginoo Moises, tawag ang 12 ka mga leader, no, sa every tribe, and then let them bring a staff. Kanya isulod dito sa ngit-ngit kayo kwarto. Kana bang kuanan pag ito, pulungan, mga sanga-sanga, palitan, mga staff, kunya ingon si Moises, the staff that will bud, blossom, that's the staff, kung na siyang staff na akong ipilit na mao'y mag-lead kaninyo. So, about sa story, ang staff na nag-bud, ang staff ni Aaron, sungkod ni Aaron. So, it was being put dito sa Ark of Covenant. And then the third one, katong tablet of stone. The first, because tablet of stone, di ba? Yes. Katong una na tablet, pagsaka ni Moises, ikan dito sa Mount Sinai, pag naong niya, bit-bit siya ang 10 Commandments, stone, yung isulat, 10 Commandments yung isulat sa stone, tablet of stone. Pagkakita ni Moises, sa iyang nakita sa mga tao, Israel's people, na simba sila Diyos. Buak ni Moises, kaya nasuko si Moises. So it was a testimony sa ilahang imperfection sa atuang ni Diyos. Nagibutang sa Ark of Covenant, nagisulod igsuon sa ark na made of acacia, kunya ipalibutan, gibulit o inside out, gibulit o gold na nagsimbolo sa pagkamatalong sa atong mga Diyos.
there was na ay cherubim, no? Na kanang tanaw, no? Nagtanaw ngadto sa Ark of Covenant. But every time God see, no, that ark, dili niya makita ang sin nila, but he see the righteousness of God. No? That's the forgiveness of Old Covenant. No? Kada adlaw ka, kung nakay sala, kada adlaw ka mag ihaog, kambiro, salampati, baka, no? Gasto kayo. Gasto kayo. Kada makasala, makapaglibak, ihaw. No? Ganding. Kubriman, iring. Iring, no? Kaya ang imong salay soon sa Old Covenant, it was only covered by the blood. No? Covered only by the blood. No? Pero sa New Covenant, makita ni Bigsoon that our sins are not covered. It was removed. Ang imong salay soon, gikubiran lang, pero sa New Covenant, wala di lang covered, remove lang siya. Remove yun siya soon. No? Kung sa may nakalim, nindot ang atong relasyon sa atong mga Diyos, ilaw sa bagong makigsaan, tungkol kay ang imong salay soon, gitanggal yun sa atong mga Diyos. No? Gikalimtan o gitanggal. Di na nimo makita, wala na diha kanimo. No? Ang imong salay. That's why yung si John, pagkakita niya kang Ginoong Hesus, nung siya, behold, the Lamb of God who takes away the sins of the world. Amen? No? Ang cover ni Soon, naagyan mo ng sala sa imo ha, gitabunan lang. Gitabunan lang. Pero ang gibuhat ni Jesus sa cross, no? Ang gibuhat ni Jesus sa cross, gitanggal din imong sala. Ilabay ngadto sa pinakailaw nga partis dagat aron di na nimo makita ang imong salay. So dito kayo, no? Unya ihatagan kaniya bag-ong kasing-kasing, bag-ong kinaiyahan, no? Bag-ong kinabuhi nga matarong, kinabuhi nga malipayon, kinabuhi nga mahigugmaon. Amen? Yung ng Hebrews chapter 10, ang matang, no? Sa ato ang forgiveness, because our sins was removed under the Old Covenant through the blood of Jesus. No, and He offered ito sa cross sa Calvary by one offering, verse 14, chapter 10, verse 14 in the book of Hebrews. By one offering, He hath perfected forever them that are sanctified. Amen? You are being made perfect. Perfect. Kung saan ang perfect sa Bisaya? Perfecto, hingpit. No? Hingpit. Saan sa bang pamaagi? Saan sa pamaagi ko na yung perfect? Kaya ito ang mindset, may mo lang yung hingpit. Pag binabalik na Ginoong Hesus, dili dahil soon, ang iba ni Jesus sa cross sa Calvary, dili mo dahil kang perfecto. Dili lamang sa lubong na panahon, dili lamang niining panahon na, niining nga higayon, niining certain times, pero ng Hebrews chapter 10, verse 14, you are perfect forever. Amen? So, sa pamagi, by one single offering. Dili ay imuhang offering, dili ay imuhang gibuhat, dili ay imuhang performance, kundi performance di ay ni Jesus sa cross sa Calvary. Amen? Na nahimo kang perfect. Nahimo kang forgiven. Ang imong sala igsoon wala na diha kanimo. Itanggal na sa atong Diyos. O gihatagan ka og bag-ong kinabuhi. Na ay bag-ong kinaiyahan, kinabuhi nga matarong, righteous life. Mo na gilunggan nga makakinabuhi ikaw nga matarong nga naman. Matarong man ang kinabuhi na imuhang na lang. Ito tayo ang gihatag ni Jesus. Ephesians chapter 2 verse 7. The forgiveness of sins. We are being redeemed. The redemption through His blood. The forgiveness of sins. Redemption. Giluwas kita pinagi sa iyang dugo. Kaya ipasaylo kita sa ito ang
Amen? Ang imong salay so kumpletong ipasaylo. Imong sa past, present, and future sins, it was all forgiven. Ipasaylo ni Jesus. And you are now perfect. Ngayon ka, pastor, din ako perfect. Dagan akong sayo, dagan akong sipyat, dagan akong kakulangon. Sa mata sa atong mga Diyos, kumplito ka o perfecto ka tungkol sa bigla ni Jesus. Amen? Tungkol sa bigla ni Jesus. That's the effect of what Jesus Christ did sa Calvary. That's our new covenant forgiveness. So on, i-offer sa Diyos. Kung hindi na kapag sige offer, na aron ka i-forgive sa atong mga Diyos. Enjoy na lang ang forgiveness na gihatag sa Diyos gihatag mo. That's why in the new covenant, after sa kamatayon ni Jesus, gingan ta sa isugo tayo soon, forgive as the Lord forgive. No? As the Lord forgive. Sa old covenant, forgive, aron ka, i-forgive. Kung dili ka mo forgive, dili ko kayo forgive. Kung dili ka mo pasaylo, dili ko ka pasayloon. So ang ato ang kining motivation na mo pasaylo ta, aron ka na pasayloon pud ka. No? Aron ka pasayloon, pasaylo na lang ko, bisa di ko gusto. Pasayloon na lang ako ni ako bana. Bisa di ko gusto kay aron ko pasayloon sa atong mga Diyos. That's old covenant mentality. Ang new covenant igsoon, you are forgiven. Ipasaylo ka sa atong mga Diyos. Regardless sa imong sins, how small, how dark, how little, how big it is, it was removed by God. In the Bible, forgive as the Lord forgive. Forgive as the Lord forgive. So, ang imong motivation karon sa forgiveness, dili na aron pasayloon ka, kung dili tungod kay ipasaylo ka sa ating Diyos. Amen? It's may dili hibaw mo pasaylo kung ipasaylo ra pud ka. No? Dili man ka pasaylo nga ipasaylo ra pud ka sa atong Diyos. So makita nimo ang grasya sa Ginoo nga di kanato. Yung ipasaylo ta sa kita na yan, natay basis atong forgiveness ngadto sa ato ang mga kausaban. So pastor dili na mangugat, wala ang pastor 7 steps how to forgive. Wala ang pastor kay mga membro dili gid mo pasaylo. Wali ang pastor niya, adlong pa. Kung di ka pasaylo, di ka malangit. Pasaylo hindi man malangit. Bisan na pugos na, no? Pasaylo, kay di man malangit. Pero karon igsuon,